mga beautiful friends in the Philippines, all over the world. Welcome back! This is Kikay Mamshi again. Mauni siya ang akong green smoothie detox. Mauni siya ang akong breakfast day, mga mamis. Mauni ang akong mga secret sa kinabuhi. Ako dyan ni siyang inumon 3 times a week. Kay maugid ni siya ang makalimpyo sa atong external and internal. Ang internal ay makalimpyo gid siya sa atong kidney, sa atong liver, na importante gid kay atong liver. Tapos ang atong intestine, tanan. And then the external skin, like this, hamis-hamis day. Mo ni kutis day, ani day. Human, ang kuko, ang buhok. Wala pa dyan ko ubana. I am 49 ha, proudly 49. Wala pa ko'y uban. Yan, na-maintain po na ko ang akong kilo. O ang akong figure. So, proud ka ay ta mga nanay no, nga dili kita magpabaya sa atong lawas. Dili ta porky daghang tag-anak, magpabaya, dili kita ana, oy. Pagmata, good grooming na gyud ko permente. Ning ani na gyud ko. Nakabalo na gyud na sila mama nako. Pag mata pa lang maligo na, mangarti na gyud ko, magayos na ko sa akong sarili, pero kani gyud importante gyud atong topic karon. Kani siya full of nutrients, daghan kay tag mga benefits nga makuha. Kung gusto pud nimo butangan og kiwi, kay ang kiwi high rich sa tanan prutas, vitamin C. Pero ang kiwi sa Pilipinas, I think it's so expensive. So, palit na lang ta og lemon, something na vitamin C, orange, like that. Muna lang na ang atong buhaton. Pero kani siya is tanan na gid ni daghan kay mix. Look at that, oh. Ang avocado. Ang avocado nindot pud na siya. Ang saging fiber. Basta tanan nga atong gibutang diri is very healthy. So, mauni siya perminti ang akong basa. 3 times a week mauni akong breakfast. Nya depende pud sa inyo kung unsa nga flavor nga juice ang inyong ibutang. Kaya ako orange, sometimes buko, lami po kayo ang buko kay healthy. Pwede pa yung apple. Nasa inyong panlasa. Kung gusto ninyo ang flavor, nasa inyo na. Tumao lang na siya. Nag-aadto ko market every Friday. Yun na, adto ko sa Talipapa. Day, uy, murag Pilipinas. Nakakamit pag yung mga friend, mga tiguwa, mga bata, bisag unsa. Akong istoryahon, day. Usahay makatagbo kong German, di may magkasinabot. Pero friendly man ko kaayo, so mag-sign language me or unsa. Kaya usahay uban diri tao, day, nga dayo food. Nya man tanaw sa lugar diri. So enjoy life. Nya karon nag-prepare lagi ko day. Uy, kay Mulakaw ko moadto ko Gelderland. The first time na ko, by car is 1 hour and 30 minutes to go. So, mag-vlog ko dito, ipakita kung unsa ang Gelderland. Para makita ko ninyo, kinsa to'y wala pa kakita og Europe. I-show na ko ang place, ang view diri sa Europe pod, kung unsa pod ang akong nakita. So guys, maulang to mga mamshis. Ampo ta kanunay, positive kanunay, good vibes, parang guwapa, always. Wala man ta nag-ingon nga, magpa-beauty kita kaayo ka na bang attractive ta always, kanang dili ta permitting, mura man na siya nasakit. Uy, mura bag napusan. Pero hindi lang naka-duster, naka-pajamas, gigigda-igda. Mga tiputa nanay, uy, mga mamchis. Kaya para kuan ba, si Papa pud baganahan pud muuli dayon nagikagtrabaho. Dili magdugay-dugay. So joke lang na ako uban ha. Pero ang green detox gyud mao gini kani smoothie. Makatabang gini kung gusto ka magpagamay, low sweet, it's easily and quick. Magtiyaga lang gyud og buhat ani. Na kay blender ay mong katabang, so ayos na.
Blender ang katapat ani. Dili kay gasto, dili na tanunid na ta mo palit og pampadayet nga mga powder, mga unsa na to mga chemical para lang mo payat. Kani nunid na to go gym kung gusto ka ma-firm. So, mag-workout ka. Kay ako gusto man ko mag-firm para mag-firm akong braso kay dili ko gusto magsag kay idaran na. So, ana lang na siya perminti. Parang mo firm ni siya dili magya-iya kay usually basta idaran na kang magya-iya gini siya day. Ang mga tiyan magya-iya pero kung mag-workout ka, mamasa na siya, ma-fit na siya. Tilang gihapon nagnindot kaayo lupig pa kuan. Walay anak day. So maulan today ha. Have a nice day everyone and don't forget to like and of course to subscribe my channel. Kay daghan ta mo kayo matutunan kay magbuhat pa kung another nga healthy juice para ma-share pod nako sa inyo. Gusto nako ang akong mga sharing sa inyo na ay lesson nga makuha mo. Napoy uban nga mag-joke na lang ko parang kamo makatawa lang po. Uy, we need to smile. We need nga atong panit ba mainat-inat dili lang sa istorya. Parang iwas wrinkles. Maulan sa. Love you guys. Bye. Madto na ko. See you my next video. I-upload na ko unya or og